sa langit, nagasigat-sigat, luyo. For today's video, day. So, ninot kaya ka morning no, kaya baka pa dyan ako ng mata. So, natulog pa man ako ang Junaki. So, mag-prepare na taog pamahaw. Kay first day of school ni sa tong anak, day. So, maningkamot with ta, day. Kay inahan man ta, day. So, na-inspire ko sa mga tingog ni Ma'am Cindy, day. So, ganahan ko sa iyang tingog. Kay tinudanay dyan iyang tingog ba. Halak So, mo na siya, day. Nga naningkamot jud ko ray nga mumata jud sa yuray kay nagpaalam jud ko ani alas 6 sa morning. So mo na nag-prepare na ko pamahaw for the haling-haling na ang first Sunday. So mo nang inahanta gabi pa lang naglaban ako no kay para makasampay ko makauga na kay lisod man kay mapunduhan ta og labhonon. So nauman naman og laba so for the go na pud ato sa pamahaw nato. Balag haggard ta. So for this morning, kay padulong namin sa eskwelahan kay wala ko naka-video sa pagkilis-ilis ako ang bata day. So mo na siya mo ang balay nga very cute day. So mo kawano na siya day kay padulong mi sa eskwelahan mo na duha-duha ko pero for the goal lang gihapon ta kay first day of school sa tong Junakis. So mo na siya ko ang big boy. So nagdala na siya sa yang cute nga bag niya. Mayo lang gani kanisuot ni siya sa iyang uniform no. Kay first time niya nga nasuot ang uniform for this year. So timing kayo jay kay nakasakay mi og Bajari inja mo na nga nalipay kayo ko ang batang gamatoy kay nakasakay mi og Bajari. So di na siya magbaklay kay reklamador ba kay siya jay bisag gamay kay siya pagkabata day magklamo gyud siya nga kapoy na siya day. So wala mi nagdugay naabot mi sa basketballan no. So nahilak pa siya una kay dili siya mo sa eskwelahan kay matukon siya sa church. Kay ganahan siya nga every Sunday makato sa church na di man to perfect ang day day. So, mo na siya mong eskwelahan sa mong bata dyan, sa Danikop. So, mo na nga arang lipayan niya dahil kay bisag late siya dahil wadyo siya na diskurahin nga wa siya classmate nga maabtan dahil. So, mo na naabot namin sa eskwelahan. So, for the video na tada ni dahil. So, mo na nga gipalaw na ko ang akto ang music dahil kay makapureta lisod na kaayo dahil. So, mo nilang teacher si Ma'am Faye. So, very active kay lang teacher no kay first day of school. So mauna nga malipayon kayo si Zaki ani kay daghan-daghan jud sila so dili mingaw kayo ang ilang eskwelahan no. So mo lagi na kasagaran jud mga first day of school kay gamay pa jud na mga eskwela. So kani sila daghan-daghan na jud pero mas mudagan pa jud ni sila after second day day. Today's video day. So ang gidiya sa lang maestra kay para makatch niya ang atensyon sa mga bata so nagpasaya gyud siya no. So wala gyud siya nagduha-duha nga pasayaw ng mga bata kay para ma-enhance pud ang ilang mga kaugatan sa ilang kalawasan. So kani siya nga video guys is third day na ni siya sa ilahang klase. So mao na siya nga nidagandagan ni sila nga student or iyang classmate ni Zaki. So mga 11 na sila diri ni Tunong. So daghan-daghan na budget pud sila no. So na yung mga parents nga pasudlon pud ani kay para maka-assist pud sa ilang anak. Kay once nga na activity ang mga bata so dapat ang mga ginikanan nga napod sa sulod para mo-assist sa anak no. Kay dili lang pud nato pasagdan ng maestra kay loy pud kayo ang maestra kay di baya pud niya madala ang si kabuk nga estudyante or unsi kabuk nga estudyante nga iyahang tudluan og suwat. So mo na siya. That's all for today's video and thank you for watching guys. Yan the universe. Okay, prayer position. Sa tipong mag-pray. Ang kamot anak, eh. Dali, kita ko.